your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang hingpit nga pagkawagtang ining atong siging hulga nining atong virus nga karon anaa pa ang COVID-19. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang sa ato dinhing parokya o sa simbahan nga hatagan sila sa mga grasya ang ilang ikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalat kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Og himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay nag-inusara sila sa kamingawan nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahabilin mong katawhan? Dili siya maghambin o kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan. Ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy.
Ginoo pakit-a kami sa imong kaluoy. O Ginoo, gipanalanginan mo ang imong yuta. Giuli mo ang kahamugaway ni Jacob. Gipasaylo mo ang kalapasan sa imong lungsod. Gitabunan mo ang tanan nilang mga sala. Gibakwi mo ang tanan mong kapungot. Gisibog mo ang imong nagdilab nga kasuko. Ginoo pakit-a kami sa imong kaluoy. Ibalik kami, O Dios, among manluluwas. O biyay ang imong kasuko, batok ka namo. Masuko ka ba kanunay, batok ka namo. Padayonon mo ba ang imong kasuko, ngadto sa tanang kaliwatan. Ginoo pakit-a kami sa imong kaluoy. Dili ba hinuon hatagan mo kami og kinabuhi? Og dili ba unya magsadya ang imong lungsod diha kanimo? Ipakita ka namo, O Ginoo, ang imong kaluoy. O hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakit-a kami sa imong kaluoy. Alleluia, alleluia. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas og buot makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya, gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kitang tanan nga binunyagan, gitawag tag mga igsuon ni Jesus, mao nang musangpit sadta sa Ginoo o amahan namo. Kamo musugot mong mahimong igsuon ni Jesus? Sugot mo? Di mo mahadlok, makaigsuon og
Ginoo. Kasagaran nato ang atong tan-aw kon kita mahimong igsuon sa usa ka or kanang masagop ta ba og usa ka bantugan nga tao, malipay gid ta. Pero ang gisulti ni Jesus dinhi tulokibon kayo. Ningon siya, kinsa man ang akong igsuon, kinsa man akong inahan, ang nagtuman sa mga gisugo sa akong amahan nga tuas langit. Dili sayon oy mahimot ang igsuon ni Jesus. Parehagod anang moadto kag usa ka lugar pananglitan ron Malacañang. Nya mahimo kang igsuon didto sagupon ka ni PBBM. Daghang mga protokol imong sundon, mausab ang imong lifestyle. Mausab yun. Kay kuan naman, kanang lahi man ang kinahanglan man kamo pahaom sa imong ginabuhi. Reaning ato ba mga sasing boys din nyagwanhi simbahan, di na mo magsaba-saba ha. Manglimpyo mo, di magdagandagan, di magduwa-duwa. Mga usab ang ilang kanang kuan, aning gitawag na to lifestyle. Niya kasagaran na to, mura mag ambot, pila kabuk ninyo dinhi ang gustong mausab ang inyong kinabuhi. Nang litan, moingon ang sugo sa Ginoo nga, sana, ihalad ang imong kinabuhi alang sa imong isig katao. Lay down your life for your friend. Saban, musunod mo na, dili. Hilom na. Gusto mo ka mong maigsuon. Di ba? Wa na. Nya inigkuan na to, inigreklamo na to, awa na. Huwag tang ng atong pagkaigsuon. Sanga na lang ta. Muna diri sa unang pagbasa, hangyo ni Propeta Mikiyas nga kaluy mi Ginoo. Paghimog milagro, samas imong gibuhat ni adtong pagluwas nimo sa among mga katigulangan, kay karon naulipon na sad mi. Pero doon na lagi requirement ang Ginoo. Ang iyang requirement nga sunda gid ninyo ang akong sugo, kay og sundo ni ninyo siguro yung maluwas ang inyong gihambin nga kasakit. Muna ang atong hagit ba nga dili ta mahadlok musunod sa sugo sa Ginoo, mahadlok unta ta nga mosupak. Mo ginay hagit kayo kanabang mahadlok tang mosupak sama pananglitan ang imong bana iniguli mangulata nimo labi nagmahubog. Mahadlok kas imong bana o mahadlok kang masuko sa bana? Mahadlok ka kulatahon o mahadlok kang masuko? Asa man ana dapita imong kadlukan? A or B? Mahadlok kulatahon o mahadlok masuko or musukol? A? Sama mo nga amang mo. Ang sugo sa Ginoo magpakulata lang, pakamatay gud. Pero hadlok ba noon tang kulatahon? Hadlok man ta pasakitan? Nga unta ang paglikay anang maong kasakit, mauman ang pagsupak sa sugo sa Ginoo nga sa kasakit ug sa kalipay hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Mo na ipatuman gid ang balaod sa kalibutan, na ay balaod nga gitawag og divorce, na ay legal separation. Kadi sad sayon pa diri. Siya tinuod man. Pero mo lagi na ayaw na lang sag angkon nga igsuon ka ni Kristo. Wa may pugsanay. Ay na lang sag angkon. Unya kung di na ta mo angkon nga igsuon ta ni Kristo, kay di na ta mutuman sa sugo sa Ginoo, giangkon nato nga mga ulipon ta sa demonyo.
ang demonyo nga kanunay nagtudlo nato nga supaka gyud ang Ginoo kay naghatag lang nagdimalas sa imong kinabuhi. Pasakitan ra kaana. Nya maro ra ba kaayo ning kanibang yawa ba? Tudloan ta niya pag supak sa Ginoo, gitawag na natog sala. Ang wa niya isulti nga kada nato buhat og sala, ang resulta ng maong sala kasakit og kamatayon. Ang nagpaluyo ba sa sala, nindot man kayon sa likay na mananglitan imong bana, likay na buwagi kay wa na nay batasan, ana buwag ka, nindot kayo. Pero bantay kay dunay gasunod ana nga kasakit nga imong tagamtamon og kamatayon. Una, sama aning wa kay pagkaon, niya mo ingon day ngiyawa. Pangawat, klaro ana diha, ikagoy gakupot sa kwarta. Kawata na, tawag na natog korupsyon. Usa lang nimo kapirma, wa na. Kaysa mag-antos ka. Ana. Pero, timan ang gasunod ana, kasakit. Unya sa Ginoo sad kining kasakit nga iyang gitudlo nato nga mag-antos ta para sa ato isig katao, sama sa iyang pag-antos pud nato nga iyang gitawag og mga igsuon, ang bunga pud ani kalipay og kinabuhi. Life ba og kalipay. Mga misteryo kinis kinabuhi. Ang kusog mo antos malipayon. Ang mulikay sa pag-antos saman masukanon o kaha masulubon. Okay. Pangutan-an na imong tupad be. Ing na masulubon karon o malipayon. Ilhan man na nimong mga malipayon kay pangutan-on mo tubag man na. Pero kanang mga masulubon tutok lang na nimo. Tutok. Sa atong salmo niingon diri, Ginoo pakitaa kami sa imong kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo kanang divine mercy. Makit-an ra na sa mga tao nga ang kasing-kasing merciful. Matod pa ni Kristo sa 8 Beatitudes, bulahan kamong mga maluluyon kay kaluyan kamo sa Dios. Unsa man ang kaluoy? Ang kaluoy kana bang mubati ka, mo hatag ka o positive response sa mga makasasala. Positive response pasabot dili nimo sila isalikway, dawaton ang mga makasasala. Kay kaning kaluoy para gid ni sa sala. Mao na ang divine mercy, mao na nakalimpyo nato sa sala. Niya kun imong ug atong dawaton ang makasasala, sakitan gid ta. Mura bag sa ingan anang tanga ba? Scorpion or kanang hulmigas. Dawata o ang hulmigas, kanang lamok. Dawata, unsa may nature sa lamok? Mupaak gina. Ang hulmigas mupaak. Mapaakan kita o mudawat, mura kag didawat og kayo, mapaso gyud ka. Muna si Kristo, pagdawat yan nato, perte gid iyang pag-antos nya. Kinsa man ninyo dinhi ang kusog kayong mudawat o tao nga sadan, taas ang kamot. Kana bang taong sadan nga imong yung dawaton na wa gyud. Kanang pananglitan imong anak magsigig supak-supak nimo, nya magsigig pangayo og kwarta, pero ang tanan nimong isulti supakon saman. Mudawat ka na, isip anak, imo nang sige haghatag. Sigihan. Congratulations. Di ka magyaw-yaw, di mo pa ka pinagstorya.
kasagaran nato muhatag pero pakapinag storya bantay ha, bantay ka lang yun. Ana, pariha raman ta, basta pari, ana masab. Pakapinag storya ba. Pero ang pagdawat sa makasasala, dunay mga 10 tulo ka requirements nga gipakita ni Kristo nato o sa mga santos. Ang una, dili ta makadawat sa makasasala basta dili nato ilhon nga ato silang kauban sa panaw padong sa langit. Nganang kuyog ba? Kuyog. Muna si Jesus niingon siya, kung doon na kay usa ka gatos ka karnero, mawa ganing usa, pangitaag yun. Masabot ni ila ka kuyog. Tubitang ni adto mig pilgrimage sa Holy Land, madugay gyud kay na may uban nga maglakaw-lakaw ngadto nya dili mananghid. Hastang pinangitaay, inig-ihap, inigsaka ngadto sakyanan, ihap dayon. Saban kumpleto, way kumpleto di gyud mudagan kay niilaman mi nga kuyog. Ana. Giing na imong tupad. Ing na kuyog ta padong sa langit. Para na mga sundao ba, gubat, kuyog na sila. Matapsingan ng usab, maigo ang paa, di nakalakaw, ilagi ng dadon. Antuson gina nilagda, nga naman, kuyog man. Pero di ka mo ilang kuyog na nimo nga tupadong sa langit, bahala ka des kinabuhi nimo nga nung mag-antos ko nimo. So muna'y una, ilhagyod nga kuyog padong sa langit. Ikaduha, kinahanglan muilasad ta nga ang makasasala biktima sa yawa. Ang makasasala biktima na sa yawa. Dili na siya maoy yawa na biktima. Murabag kung ato nang tan-awon, murabag gitulis ba katubitang the Good Samaritan nga gitulis katong gahigda sa daan nga himatyon, dili to tungod sa iyang kabuang, gitulis siya, giilad, giambusan. Hunaon gid nato kanunay nga kining makasasala biktima sa yawa. Nya dayon ang ikatulo nga mao say gibarugan ni Kristo og sa mga santos, wa gitaw nga dili mausab. Ang kasing-kasing sa tao dali kay nang usbon, labi nag-imo na siyang sigihaghatag og gugma. Mao nang ingos Kristo, love your enemies. Nga naman, kay bisag enemy na, basta imo lang higugmaon, mahimo gina nimong higala. Mao na magampo ta nga maghigugmaay na ning Russia ug ang Ukraine. Kay way kasing-kasing nga di mausab. Basta tao lang usab magani ng mananap na may uman mo team anang mga buaya, di ba? Buaya kanang mga leon, mga tiger, na uban na matim na nila. Mananap gani na matim, maanad ba? Tao pa kaha. Dali ka ng usbon Ang nakaapan lang kay di man gud ta mulaom, mingon ta wa na hopeless na. Hopeless na tawhana. Ayaw, wa gitaw nga hopeless. Unang atong Christian hope, kanunay ginang nakasintro, doon na paninindot nga moabot. Tanawa si Santa Monica in relation to Saint Augustine. Nahimog yun si Augustine nga, usas mga great saints. Wa man yun mingong hopeless. Si San Pablo, wa yun moingon si Kristo nga hopeless. Nahimo na hinoon si San Pablo, nga usa sa atong mga haligi sa pagtuo gikan sa iyang pagka manggugukod sa atong tinuhuan. So muna, kung gusto tang maigsuon ni Kristo, mag-practice kita aning kinaiya ni Kristo, ang pagkamaluluyon, ang pagkamahigugmaon. Unya, kanunay ginang nakasintro sa pagkuyog, pagda sa mga makasasala, sama nato, ngadtos langit. Og maunay atong paningkamutan. Si Bishop Chupilo Kamumot nga karon Venerable Chupilo Kamumot na nag-highlight gid anang Klasihas Batasan, conversion of sinners.
pinaagi sa iyang paghigugma sa tanan yung tao, mabuutan man or mabuangon, o pagpanghatag sa tanan nga iyang kayang ihatag. Gahapon atong treasurer ningon ako, gamay naman lantag kwarta pa dir. Basig mas short na taan eh. Nako, ugwa na'y kwarta. Di dala sa tamangaon. Ay, sige, maghatag diya. Namatay, na ospital, ana. Mura mag-anhi na din manganhi noon. Tagaan lang sa nato. Awan na tayo kwarta. Pila may pag-announce. Awan na may bugas. Ana, no? Si Aron di sa mong padag bugas. Di Aron mabuhi panimpari, no? Ana, na siya. Niya, naaman sa gimuhatag kay bisan ganis ato mga slot nga gibaligya, mahalinan maginta. So gahapon ang atong halin niabot na og 3,384 slots. Pakpakta. Hapit na ra ba, no? Pila na lang kaadlaw. 27 man ang event niya karon, kuha na ta 19. So 8 na lang kaadlaw. Hinaut unta nga mahurot pa ning 3,616 slots. Kay kining atong paghimo niini usa ni kapag highlight sa atong igsuon, usa ka pari, usa ka obispo nga nagpakita nga igsuon gid siya ni Kristo ug ang batasan nga iyang gipuy-an batasan gyud Ginoo. Sige, ingna kuno nang imong tupad. Ingna pila na kaslat imong napalit. Okay, ang tana. Ingna pila na natampo nimo. May sanang imong pagapangumustahon ba kay basi wa gini palit-palit agi-agi lang na dito. Oy, daghan kayong nagbalik-balik og palit na ay usa katulo na ni palit sa kang Bishop Chupilo kamumot nga slots. Nya musaad pa gyud padir basig makaabot pa ni next week. Ay, palit na sa ko next week nako. Take your time. Dawaton ra gyud na namo. No? Kanindot tungod kay miila nga igsuon ta. Kauban ta sa atong panaw kuyog ni Bishop Chupilo Kamumot og sa ubang mga santos nga atong giila nga mga modelo og tigpataliwala nato ngadto sa atong pagpakigigsuon ni Kristo, mga anak ta ni Maria. Manindog pagampo sa katawhan. Mga igsuon, itugyan nato karon ang atong kaugalingon ngadto sa Dios nga atong amahan ug malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari nga kanunay silang malig-on ug matinumanon sa ilang mga panumpa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga nag-alaga diha sa gobyerno, nga maantigo sila sa paghalad ug maunungon nga mualagad ilabi na sa mga kabus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nagmasakiton, nga ang kaayuhan sa ilang mga sakit ila nang maangkon pinaagi sa ilang dakong pagtuo diha kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanatong tanan nga makigsalo sa bangkete sa Dios, nga atong mapuy-an ang mga mensahe nga atong nadungog, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Chufilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanila nga nangamatay, nga dadon sila sa Dios sa kinabuhing walay katapusan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, dasiga kami kanunay diha sa pag-alagad sa among isig katao, isip among mga igsuon, busa dawata kining among gipangamuyo, nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusdanan ug sa tig-ug niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na nga gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinoon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father Bobby Paraguya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo ka
kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa Ginoo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, panipamulong lamang ako na Ayaw ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We remember how you loved us through your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come in your glory, Lord. We remember, we celebrate, we believe. Mag-ampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, mahimutang mga igsuon ni Kristo. Pero ang requirements, kinahanglang maliwat sa ta ni Kristo nga maluluyon o mahigugmaon sa tanang mga tao, labi na gyud sa mga makasasala. So salamat sa mga maluluyon nga namalit og slots. Ang halin nato sa HGVTC dinhi sa atong parokya 2,916,
Dito sa DST Community, 468 slots, a total of 3,384 slots na ang halin. Pakpakan na to ang namalit nini. Ni apay 3,616 ka slots, manhinaota nga ato ning paspasag palit aron makumpleto na. 8 na lang kaadlaw ang kuwang. So ang atong mga accounts, akong GCash dili na pwede, pero naatay mga laing GCash accounts o mga bank accounts nga madritso na to gamit. Tanawa lang sa atong i-flash dinhi sa atong monitor during sa atong communion, ana kanang offertory o sa final song. Mula na isunda ang atong mga accounts o mga ngalan na i-flash dinhi. Naarabay daghan nga mga kuan, mo gamit-gamit sa atong ngalan, mo solicit pagyod, niya mo himo pagyog account nga ako ngan ang ibutang sa Facebook or sa YouTube. Ayaw lang mo kayog salig kayo. I-verify usa kung naa ba sa atong official nga mga accounts o mga names o mga numbers ang maong gipadala o gipakita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo nakaharon. Nahiusa kinihing lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo ang